Kanang imong mga problema, mga kabalaka sa imong kinabuhi igsuon, makadaot gayud kana kanimo. Apan kung kanang imong mga problema, ang imong mga gikabalakan, ang imong mga hunahuna nga dili gayud makaayo sa imong kinabuhi, nga dili makaayo sa imong kaugalingon, kung imo nang itugyan ngadto sa Ginoo, ano na gayud kanay kasulbaran, dili gayud kana makadaot kanimo. Apan kung imo nang papuy-on sa imong kaugalingon og dili nimo kana itugyan ngadto sa Ginoo, maghatag ka nag kadaot sa imong kinabuhi. Unang Pedro 5 versikulo 7. Itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka, kay siya magatiman kaninyo. Kanang kaniya diha igsuon, mao gayud kana ang atong Dios. Kay sa versikulo 6, kanang kaniya diha igsuon, mao kana ang atong Dios, ang atong amahan nga atuwa sa langit. Kay sa versikulo 6 nag-ingon diha nga pailalom kamo sa gahom sa Dios, kay siya magtuboy kaninyo. Mao na igsuon kung unsa man ang imong mga problema sa imong kinabuhi. Ayaw pag-overthink diha, kung dili itugyan na ngadto sa Ginoo. Ayaw pag-una-una sa imong mga kabalaka o mga problema sa imong kinabuhi. Itugyan na ngadto sa Ginoo. Kay ingon ang iyang pulong, siya magatiman kanato sa kanunay. Og dili gayud taniya pasagdan mga igsuon. Palangga ta ni Lord mga igsuon. Busa salig og ampo kanunay sa Ginoo. God bless sa tanan.